Hello, dahi manan, to'y pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itak at naggapo kinigayam tayo, wano pagayam tayo, anaglingad itinagan a Charmaine. Ngamsakbay na, kaya't ko pa kablaawan damam Bing Soriano, Jose Pascual Abogado, Ursula Lansang di Tarlac City, Rodrigo Sarmiento, Kenny Domingo Soriano, dita Isabela. Kumusta kayo? Tisurat ni Charmaine Katkastoy, Dear Manang Biyanang, nakapagsuratak, tadamot kayat ko pa'y dramakan ka, kat si kalakuman ti makaamwa mang yurnos, iti surat ko. Ti istorya kan ka kat mainaig iti best friend ko, manipod elementary, agingga iti high school. Kayat me ti makatrabaho, iso asimbrak kami iti may sa amol, ka sales lady. Rogyak nga rodan ti agsalaysa. Nakadu kayo iti nailako itaabulan Charmaine. Remy, agpada kayo nagagayt. Agyaman kami, Sir Leo. Thank you, Sir Leo. Di dakman awagan iti sir. Tagpapada tayo lang ka empleyado dito eh. Imun unakla nagtrabaho dito yung umda kayo. Leo, kunailat ako makanyakon. Sige si Kati Masurot, Leo. Hami nga yung paggarup nga very humble kagayam. Saan man? O sige, agagagat kayo. Tapno mamityo timbaga ti boss ako ta. Tapno adda maala yung incentives yo. Lalayin nyo pa taglako. Tapno makadu kayo. Talaga nga kastatar aramidan me, Leo. Nakakaiso na nga naawat kami nga agtrabaho ito. Talaga nga best friend kayo Kanayon kayo nga ngagkuyog kahit. Ayun since elementary kami kadda kami agkuyo-kuyo. Isumot lagayam Ang kasla na uli magni Remy ngam sika Charmaine. Talaga nga kasto dato'y gayam ko. Managbabae na ngamin unay. Mahinhin. Ang mamuyok, kasla kayo kayat ko iti may sa babae, ti mahinhin. Ala, sige, mapan kami. Agawit kami na-submit may matandag iti collections me. Patuloyan men niya, Leo. O sige, aganat kayo. Ay, uwan kayo. Mabalin ang mahalat ti cellphone number yo. Uray asino kada kayo. Tapno ada pang konta kada kayo. Ay, sige, siya kon, Leo. Tilangan cellphone number ko ti alaam. Ala, Reme. Ish, makilkiligak ngay. Apay mo, Charmaine. Ay, papaya ba na kano ni Leo? Ada kano napatag nga ibaga na kanyak. Kung na dyan may nga katrabahuan ta. Apay nga ta. Anya nga tati ibaganakan ka. Ay na, baka agarman kanyak. Tanadlaw ko ngamin nga krasnak man. Pasara kita anak ngamin, kat sabali nga iti kita na kanyak. Mamadlaw nga dalimod nga rik na kanyak. Ay, di pulbos mo nga dumawatak man, Remy. Adda dito'y bag. Kanji lipstick mo napudpud mo tanji lipstick ko. Makilipstick ka niya, friend. Leo, apay nga pinayaban nak, adan sa matkano na patag nga ibagam kanyak. Ada, kaya't kayo interview Gwen? Ha? May papanitian niya. Ay, sus, dato yan ti ibagbagak. Ay, agda maglaki ti dato yan no singlak no, awan boyfriend ko. Charmaine. Ay, sige lang, Leo. Hang ka nga agbabayan nga mangibagay ti marikrik nam. Tahang ka nga supladaan. Nagwapo ka ngamin. Anya, naangaw ka gaya Saan nga ngangaw di ibagbagak? O anya nga di ko na may bagam. May papaniti gaya mo. Ni Remy. Ha? Nareme? Ada ka din nobyo na? Ako awampay. Apay aya. Karas kung amin da gaya mo, Charmaine. Anya? Tulungan naman. Damo pa ilapan nakakita ka ni Remy kat karas ko adagosan. Madlaw ana singpet Nakapimpintas pa'y. Namat dato nga. Ne, apayin ngay? Nyamat dato nga sapatos, naglawlaw. Ha? Eksakto lang matidigin natang ko. Limaw lamatan.
Ibas-ibas ko sa dato nga sapatos Anya! nga. Ay, pa. Ay, Charmaine. Ay, no, may papaniti ibagbagam kita ka, no, niya tayo maramidak. May ka rin pa diya matulungan nak. Kat padasak to, ah. Na, Ngamjak may pasigurado. Masursuro na. anya. Anyat kasuron, no? Masursuro na ito'y sapatos ko. Nagyaulaw matanan. Makaibas-ibas-ibasak nga. Ha? Friend, o may kadagasan, taintag pa share ta day off ta ita. Oh, ape anak kami suot ka, Charmaine. Awan, maditimot ko tagtangag pasyar. Talaga nga awan mapagtalkanan nga lalaki. Puro damin manangalilaw. Ha? Ala, apay akas tamad tan tibagbagam. Apay, adda ka din ang pasakit kan ka lalaki? Di mo isa pasap ti kasta, ta saan nga amin kat kasta? Adumat dagiti nasisingpat alalaki. Diyak amo ah. Ni, adda awag mo. Niliyo ti umawag. Ay, panawan ka man biya tasong batak dato awag ko reme. Imawagak. Ta, kumusta? Nung nasa umon ka ni Remy, tinaibagakan ka, Charmaine. Ay, kwa, saan pa? Kaslamat nga minawan interes na nga maki-boyfriend. Tano bang gitak ti about lalaki kat agmisot? Madlaw nga awan pa'y plano na nga maki-boyfriend. Anya? Kat, nasa umon kumangata na? Babaya matay bagak to. Ayun nga. Mabalin ang maalat ti cellphone number ti gayen mo, Charmaine. Ay, day, tapay ti kagurgura na. Hana nga kayat nga itid ti number na iti sabali nga tao. Anya? Ay, awagak ko ma. Walang pakitid mo man nga ti cellphone mo ta, kasaritak di. Ada pa nga wisak kung kwa na. Ay, kwa, rimwarmat. At digestor. Iya nga mente ayuyang na. Ha? Sige. Pakibagam to lang arudan, tawisak amangan iti restaurant. Dagasak inton malami di balay da. Pakitex na to. Tapno amok, no manugot mo no saan. Ay, sige. Ibagak to, Leo. Imawag ni Leo, Reme. Numayat ka kanok at agsasarak tayo. Tamangan tayo iti may nga restaurant. Talo tayo kanong agkukuyog. Ha? Apay ka no? Diyakan mo ah. Ang kurso na dan sa kanyam. Anya? Talaga? Oo, hangka nga makiling. Ang damat pa na gustom kanya na aya. Ay, kwa? Di may baga nga crush kamat kanya na. Madlaw ita reaksyon mo, Reme. Si kakit di man? Saan man Ngamne, hangka nga agdadarasudos. Laglagi pa mga guwapo ni Leo. Diyak matkiti, bagbaga nga basta guwapo kat manangalilaw ah. Kaya't ka lang nga patig maanan. Charmaine. Amon pa nga kusto ti kinatao na. Hangkang agtalak nga dagos kanya na. Oy, Reme, siyak tagtugaw ita taag-abaya kami kanila iyo. Diyak kaya't ito ayan titugaw ko. Ha? Ay, oo na, Charmaine. Oh, apa ati makdar ka, Remy? Ay, nay, babayan na kanyam ni Reme, Leo. Babayan nga makiabay. Talaga man nagbabayin ka, Remy. Uy, aday tanti in order tayo kanan tayo. Iyagdan dito, ayan tayo. Kumusta, Charmaine? Anyat ko na jigaya mo. Imbagam ka din tibilin ko kan ka? Diyan kami nakasarita din, nagkukuyog tayo. Takas la naatap mo. Ay, may isa lang ti kayat nga sa unday jay, Leo. Baka na ka nga type. Anya? Uman, kan naibaga na kanyak nga hanak ano pa'y masangot eh, maki-boyfriend. Hanapay nga kayat. Anya? Panagunak. Nasaysayat siguro na siya ako na mismo timang ibaga itipod no amarikrik na kanya. Ay, kwa, uy, baka mapaay ka lang, Leo. Baybayan ta siyak tun timang ibaga. Ay, tulungan na man nga rod. Talaga ngamin nga agayata ko ni tigayim mo. Apay ngamin nga isupay lang. Adyak matito nga mga ayat kanyam. Apay nga dinak makita ay, Leo. Uy, Charmaine, kita anak matlatan. Ay, awan, Leo. Awan. Mabalin ka dito agpakuyog ka? Ha? Ijay? Sarong kara ko man ni Remy di balayda. Agpakuyog ka. Tadyak amo ti balayda. Ha? Ay, akat. Una. Sige, kuyugan ka, Leo. Dahil talaga yan.
Sulinik matgayam dito balay daremi, Shermin. Man ti babalay dito ya. Kan medyo adayo gami di sentro. Ay, uwan Leo. Damo na kat ito nga talaga tayan ti balay dareme. Ngamahan nga mo nga sa bali dato nga lugar. Sa bali tinanggiga ka niya na. Tapno agkuy-kuyog kami lang. Sa din ti balay dangay. Ay, Dajay! Dajay man oh, Dajay. Ha? Nakasalamat. Un, nakapadlak iti ruwang. Nagdakal ti padlak na. Awan mati tao. Sayang. Kunak na makita ko ni Remy. Ay, sayang nga talaga. Nabanugak. Mabalin nga ginanatapay. Intag tugaw ija si Rock ti mangga. At daindayo ni Jay. Ag inanatapay sa tanto agawid niya. Sige. Manong Orlan, ada ka di baga kanyam. Nya day tangay, Shermain. Dara sa mga ibaga akin ay. Nakpag-repair itilugang ka. Aramam ka di Jay gayam ko. Ni Reme. Aw. Tila bagbagam may. Kababain. Kaya't na kaya mo day jay. Kino nagnisitak. Kino namurmursengat. Kapwiti ka na yun na pa nagre-repair ko itilugan. Katpadasam lang ah. Tulungan ka. Painak. Kino mabutengat ta mga lumapayat. Nalakaya ti mabastay. Iso nga ron ajak agar-arim ta kabuteng ko ti mabastay. May isa ala tricycle driver. Baga no kaya na? Siyak nga ro ti makamo kanya manong. Patsak nga kayat nakadayjay. Siyak ti mang ilakad kanyam. Mabayi na nga raon. Siyak nga ro ti makamo. Awan ti imposible ka ni ayat no nagtumpong dagiti duwa nga kagasat. Anya ti amom, amangan mat no ni Reme ti naikari nga para kanyam. Ay kala nga raon. Ang no mabasto da kakabason mau. Haan, tulungan ka nga ro, tapno kayatan na ka. Agawid akong friend, karabin. Ay, Reme, maturukan ito balay. Sa paamtulangan tagawin no bigat. Anya? Ay, wan gayam, kaya't nakakano nga makasarita ni Manong ko. Ada ka no napatag nga ibaga na kanyam. Kurso na da na ka. Kat pa nga asimahan mo nga papaayan ni Manong ko. Wan, nasing padayjay. Awan to ti pagbabawi amno iso natin makagasat mo, Reme. Ala, tinaibagbagam Shermain. Kas na imposible dayta. Nabayagan nga agkit-kita kami kini manong mo. Itala ngagdaton. Kat, tadtalang mat siguro nga nagrosing jayat na para kanyam. Tadtalang siguro nga nagtubo. Damag mangkeng karimay. No adda na ibaga ni Sherman nakabsak ka. Ha? May papanitian niya, Mang Orlan. Ay kwa. May papan kanya. May papan kan ayat kas jay. Tika din na ibaga na nga agkurso nada ka kanyak, manong. Ay, kwa, wine. Ay, pasensya ka na. Diyak ko makayat kagarim aram. Tama buto nga mabastad. Iri-irito na ka kami. Di kabsak ko kay. Ibagbaga na nasingpag ka. Banag ngagpay sumay. Kaya mo mag-anasingpag ka kay. Kwa. Apay danog yung mahon, ha? Dan, ha? Pay, Manong Orlan. Aw. Diyak man ammo. Ngam kas lamabuteng ang makinubyo. Taamangan nulukwendak matakas iti panang loko da iti dua akakabsat ko. Sakti pakiin na yan ayatama ka. Di kalilawan. Ikasar ka adagos, ha? Iswano kaya tinak kay bagamitan. Tapno matulagan ti kasarta. Adamor nung ko nga mamanihaw. Kwa. Ikanak pa'y mat iti panawin ko amang panunot iti dayta, Manong Orlan. Di mo ibaybayag, ha? Kaya sapay kumata, danam na makang kading rimay. Ay, labyaw, todo-todo with aprinaw. May mesa ka mo, Charmaine. Ayan ni Remy ngay. Naawan, Leo. Baka haanan nga umay ito ta busy. Para iti pa nagkasarday ta kabsat ko. Makiasawan ni Remy? Uwan. Ay, pasensya kan ngam. Naunaan na kan di kabsat ko. Kat na ikasarnan di gayam ko. Kasta ya. Awan nga roden tinamnamak, Charmaine. Saan nga bali?
ado pa'y matita ti mabalin mong araman. Kas kumakanyak. Ay, joke! Ha? Ay, ala! Nailaw, ano kumatan nga naipag? Ay, Leo, ang ako lang day, Jay, ah. Charmaine. Ada ka di pa panamit ha? Agkuyog taman. Ha? Papananta? Inak man agbartak. Intag shot. Ay, sige, ako yung tanarod. Kaya't ko data, Leo. Masakit din nga mo ko. Tatiyan mo, nirimit yung mga sama. Ang saan mo gayam? Ay na, bye-bye amon day dyan nga rin eh. Asawaan na ni Manong ko iti mabiit. Isungalipatan mo, numan. Ano na? Ikarigata ka klo ng tigasat ko. Ay na, nabarbartak kan, Leo. Apa yung amin nga nagbartak ka. Napaprosak dati bukot mo. Uy. Tapno maagasan, ti sakit tinakam mo. Bye-bye amon ni Remy. Mangkita kan iti sabali. Ado mo ti babulasang anda itaglaw-law mo. Han mo lang nga makit-kita. Nadungo kagayam. Nasikaso ka kanya. Wala ta na patukan kanyak, Leo. Iso nga babantayan ka mango. Alang ano, drumumartan. Hindi maturog ijay tagos ko. Kayat mo? Ha? Akatwa na! Dahil talaga lang! Charmaine, kanayong ka ngawan ti balayay. Napipapanam. Yung pagturturugan, may tirabay. Nay. Maulawak manong. Nay, apa ngay? Maditi rusok ko kan... Jak maawatan. Hangkong akurso na dati angot mo. Naata nagluka. Kino ka digdigos ka? Ade wanak pala ang manong. Jak kayat nga talaga ti payud mo. Nagbangsit ka! Anya? Masikugak, Leo. Nagbunganti namin ado nga pa nakailawan ta. Gagsangit na. Rumbang kumamaragsakan ka. Tadanton anak ta. Ha? No kasta, pakaragsa ti panagsikog kon. Agad mo na. Amom ka di ada ito ti inururay ko akan ito. Agkasarta nga ro dan, Leo. Wen, ibaga ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami, Charmin. Agkasartan. Manual daw, hindi na palabas. Mawampay mo tayo bagbaga manubyaw. Ako agturong da siguro ito yan, manong. Napanpay lang amin iso na jay lugar da, ta sinukon na dangi jay dadakal na. Sa dino ay ati lugar da. Ako agkakanat mati ibagbaga na nga lugar da. Kuna na nga taga Bulacan. Inton kuan ibaga na nga La Union. Nukwa ibaga na nga taga Isabela. Ije boarding house na lang ti amok, ta ije ti kanayon nga papanak na awanak ito'y manong. Lukas ta. Mapantarot iji boarding house da. Tamangan no aday jay. Awanan ni Leo. Pimbanawon dito'y balay ko. Makalawasan kinapalabas. Sinukon ti asawa na. Nagawid da ni jay lugar da. Asawa ko na yaw. Lukas ta. Kasadon da dyan lalakay. Katuan mo't ay sos. Grabe ti kinaplayboy da dyan, Leo. Agsusukat dagiti babae nga isang sangpot na dito'y balay ko apag-abangan na ide. Ti amok nga rod ka baraw. Ngam kasado mat gaya man. Ay, muna yan. Manong. Kaya unang bay na lalakay. Ang yamang kami nga rod na. Ay, patuloyin main. Ala, gawitan. Nagsarita tanto iji balayay. Ija iton balik ti pangungtakin ka. Tadi mo pinili ti lalaki na kirelasyonan. How? My goodness! Dakkelan ti tiyan mo, friend. Uwan nga rod, friend. Kasi mat dato agbalin nga anak ko. Awan to ti madakala na nga tatang na. Ala, sana bale. Tada kami kinimanong mo. Saan da kayo abay-bayan? Tulungan da kayo aginggat adda maitulong me. Ay, agyaman na kareme. Nasingpet ni manong mo, friend. Kitjak pulos agbabawi ang nakikalay sa kenkwana. Ket, thank you ha. Kapukan ka. Nagsabat ti dalan mi iti managayat kan man nakaawat na kabsat mo. Ay na nakaragrag sakak, friend. Takaskin ni Orlan tinagbalin nga asawa. Man nakaawat, kin nadunguunay kanya. Iso
ay ayagag matunay ti kabsat mo, friend. Naimbag kanya maangam siya. Kasto'y tinagtungtong palak. Iso nga sorry, friend. Ha? Sorry, itian niya, friend. Sorry, friend. Ngamin, ada basol ko kanyam. Inagaw ko idinileo kaniyam. Inamin ko ni Reme tinaramid ko manang biyanang. Impudnok akursonadak ni Leo. Iso ngay naramid ko ti amin akabaalak tapno saan da nga agkatuluyan. Kat idinamwan na dayta, kasta unay nagpasalamat na kanya. Tanailisi kano iti mabalin apakay sagmakan na. Katita, agis eskwelahan ti anak ko, ngampulos adi nagpakpakita ti amana kada kami. Alakastaan to'y pagayam mo, Charmaine. Nala pagayam Charmaine, makipagrik na akiti na pagteng mo, balasang ko. Katsapay la kumatag serbi nga adal kan kadayta nga inaramid mo. Tatay kunadang arudan, di ka agaga wano agalman itisan mo akukuha ta ang mga no isunto, di pa kay sagmakam. Angam nagasat kalata ta na paraburan kay ti anak, amang ipatagkan ka nga inana. Bueno, papagayam di tan tinagpatinggaan, di pa kasaritaan ni pagayam Charmaine. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello, naimbag nga orasyo, papagayam. Syakmanan, tipagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itakat nagapo, kanipagayam tayo naglingad itinagan nga Andrea. Ngamsak bay na, hello pay kada Natalia Batikan, Kabang and Reyes family from Imelda Kabang, Sandrex Cielo from Cadiz Umingan, Pangasinan, Soriano family and Florida family from Bing Soriano, ni Ma'am Emma Valdez, Sarmiento, kan Espinosa family from Ferima Sarmiento, di tatagudin. Kastiman, ti surat ni Pagayam Andrea. Dear manang biyanang, ti pagtarayan ti istoryak, kat nilakay ko ngayon ta kumamatilingad, itinagan atasyo. Napasikat nila kay ko, wano naparamag. Kanayon na nga ipasikat, wano ipalastog dagiti anak may. Kanaan niya pa hindi ta nga ipaspasikat na. Kanayon kumatatub ngaran, nga mapaanak no kasjay nga nawaag. Rogyak nga ruden, ti agsalaysay. Marang, agpabunyag kami intun sa badaw. Tapno mabunyagan ang po kuyaw. Ay, kena saya at sige tao may kaming tutumulong kundi tatang yung aglutaw. Anyat partyan nyo aya. May salababoy, ah? Umdas mo siguro dahit, ha? Kada tayo nga agkakapurukan. Malakawan na. Da kayo ti makam mo. Saan mo ta masapul abungga ti sagana? Day, ano din ang nagkarumyaw? May salababoy ti partyan yaw? Ay, kawan na tatang. Dakil mo gibaboy, may? Ano yun atalo tanayonak. Inayon ko, tayo doon ababoy ka. Ha? Ay, Natasyaw. Bunyag ti pasken. Saan nakasar? Umuna nga po ko taday jay. Ang nagbasay ti sagana. Ay sana mabalain. Masapul nga dumot at ti sagana. Tayo rin sa nga barangay. Wano, dua barangay ti dumaray. Nagadunay mo tatalo ababoy ang maparting tatang. Basit day ka, ano ti dumaray. Saan tayo nga gawin si Tiado Ataw? Unmat nga min, lakay. Kan narigat taga si kaso iti adu abisita. Ay na, ano ti maayaban na tumulong. Adaw, nagiti babalasang amaayaban. Ipakita yung may akabaylan nyo taghanda iti bungga, rumyaw. Anyat sirbim amang opisina ng inukasta. Ay na, aday ta ka Ay, tayo ka mamay!
Baboy kung may daya, pa'y bababaw. Ha? Iso nga gulibat ka man si ka. Takwarta, tinaigatan ka dagi jay baboy at tarakan ka, Andrea. Kakamaring. Ingkag pungga. Ano ti sagana? Talong amin ababaw, iti pinartimi ita bunyag ti apukaw. Nalpasain kakatasaw. Nagpungga akaw. Kamangalay ti macaroni salad, kanjay cake. Kinada pa ice cream. Sige lang kaka, madamdaman to. Ay ka makaamu ka nga ron Ay na, umuna nga main nga apukok dayjay. Iso abongga ti selebrasyon ti bunyag na kaka. Elangan mo sinsinan la selebrasyon ti angayan may. Kababayin magkada kayo akalugaran mi Ken, naipromote sa gamin ni Romeo nga anak ko iti trabaho na. Ngimato ti sweldo na. Ken, ura gimanugang kao. Permanente iti trabaho na. Ay, naibagata na babaunan da, tangtangdanan da. Tapno da mga muawer iti apo ko be. Anyat, sir, biadakil nga ti sweldo na. No di da mga la iti babaunan da. Saan aya, kaka? Na, ay agsaw kamit Anya may bagam nga iti kunag. Ay ikwa, kayat ko aramanan jay ice cream kakatasaw. Panawan ka pa'y dito'y ata inakman mangala. Nanang, tapang, umadanin ti graduation ko. Wen nga ro anak ko. Ay nakamaw dyanan na. Makalpas kan to ni ti panagadal mo. Wala nang, sa wakas, awanton ti pa ka-stress Okay. Anya may ti planong mo, inton makagraduar ka, anak ka. Inton makatrabaho ka, ti kahit ko sa wine. Anya plano, tatang? Planom ka na kami adadakil mo, Yan plano mi ti biyak mo. Pag namayan da kamay, itad mo, dagiti masapsapul may, bayat ti panagbakait, kan panaglakay may. Saan na pa nang iboy-boy, Diyo na. Hanggang rumbang lang agsubad ka magkada kami adadakil mo, anak ka. Apay aya akas ta ti bagbagami ti anak talakay. Saan pala nakagrad-graduar ngam kasta ka ti bagbaga amon? Aguli magkamamait. Laglagi pa yung nagitimbagakan ka, Juna. Tano, saan aga po kada kami adadakkel mo? Saan ka makadal? Iswasuruam ti agsubad. Wen? Ay, uwan, tatang. Taman no bagay ko to'y ginatang ko abadok. Bakit? Nay, mayat may. Pang formal abadaw. Pangusaram. Usarek to no graduar ni Juna. Siyak ti mangimatsakin ko na. Sige, tasyak to tag picture. Ay, agbati kan. Agluto ka. Ni Romeo nga anak ta timang picture to kada kami agmatsa. Anyat lutuan aya. Tay sagana. Parchen tayo tayo dua ababoy. Kan dua kalding. Aghanda tayo. Ay na, nawayamot ti kabigatan na panaghanda. Ay na. May mayat no iti kaaldawan ti graduation na tapno naragragsak. Ken mas exciting. Agkait alangan na dya katindaran ti graduation da anak ta. Ay wala niya. Ay, sige. Mga yabak tulatan iti sabaling aglutaw. Inka mangaron gumatang iti napintas sa pagbadong tao. Ay adabadok dita. Tayo usarak nga agninenang. Dayay bangan! Sa bali mo ti usaram ti graduation ti anak tambad na. Sa bali mo ti pagninang. Nyam. Gumatang kanto iti sa balay. Ito iti kwartam. Nalakok di may sakal ding kaw. Ay saanan, gastos laday ta. Adamot badok. Ay no di mo kaya't agbatikan. Di ka umay. Anya? Unay mo day ta. May sa ti babadaw. Di ka lagbain. Sukatan mamay. Ay, sige nga, Rod. Inak to gumatangan. Nana Maring, inawis na kayo na tatatasyo? Wan, graduation jay inaudi nga anak na inton maminsan nga aldaw. Win ka no nga, Rod. Duha ang baboy ti partyenda. Inayaban nak mga tumulong ama panaglutaw. Uray siyak mag. Inayaban nak ngagluta. Ay kat mapantay tulat ta.
Tapno awan may bagbagada. Una, nana. Talaga mo ni Tata Tasyo Bastag pasken, bungga. Wan nga raw, manipod anak aging ga iti apo ko na. Nga raw. Ay, sana all. Wan angam, damot pang pangas na. Iso ano kas jay ngagis istorya. Jaklain entertainer. Ay, talaga siguro kas giant ti kinatao na, nana. Wan nga madimot laeng no awan mang tubngar kan kwa na iti kas jay nga style na balasang kaw. Nangag ko mo na minsan natubtub nga rin ni Nana Andrea di asawa na. Ngamuungtan naman ni Nana Andrea. Ay, alakit, biyag na day ta, balasang ka. Masaok laeng matkit day. Una, narigat ti makibiyang. Mala, intanto nga rod tumulong aglutaw sine. Ala, kakalugaran! Agpapas kaya mangan, tadaw, tinapartay. Dua ababoy, tinapartay. Ada pa lechon manok. Ken ada karnit kaldeng. Ala, mangang kalata! Ket bayat ti pandangan nyo kakabsat. Alak manday ti agundaway nga agsao iti sangwanan nyo. Kaya't kulang ibinlay ti kapadasan mi sa nga pamilya. Dagiti adu arigrigat mi anaganak. Dagiti anak mi ide agad adal na pailaeng. Ay, kasta tata. Ket ita. Dayto yan ti bunga ti adu arigrigat may. So, ito. Nakagraduaray dagiti duwa nga anak may. Agtrab-trabahon ti inauna nga anak may. Ket sigurado nga iti mabait. Agtrabaho mo ti inaudi nga anak may. Meta tata. Nagasat ka may. Tada professional nga anak may. Isudan taw ti mangyaon kada kami iti rigat ti panagbiag. Ay, dingding da kakabsat. Ay, sige, mangang kailaeng. Tarambakan tayo iti usto ti panagraduaran ti anak kao. Ket agyaman kami iti kadayaw nga may makiragrag sa kada kamay. Duwala nga, hindi na bate ababoy mo. Ay, sa nabalitan dapay upat akal din kao. Ilakom dagi jay? Saan? Apay nga ilako ngay mait. Imbis at yan mo dagiti tattao ka, aglalapusanan tayaw. Aglako-lako ka kaeditan. Ha? Ipasida tayaw ka dagiti tattao dagiti tarakeng kao. Anya? Eh, Nagrigrigatam at tinartarakan. Adun ti gastos mo kadagi jay ipasidamlaan. Subutang paymat nga umuna tinagpunam di ka gimimot tamaday. Sana pa nagimot. Subutang pa dagiti ginastos mo kunak. Tapno adan tumanan igatang mo iti sabali at taraknam. Sa nga ro dahin, agswildon to ni Juna. Awan to ti pagdanagan ta iti gastusen ta. Ta isuntaw ti mangtad iti kasapulan ta. Anya? Ay na, sana pagrabangan ni Jonah timang suporta kadata. Ay pagrebangan na, anya kita sa atin. Apay, no sa nagapukada ta, nakalpas nga raw, iti panagadal na. Alaman, panunutan man ti bagbagam si ka, Andrea. Di mo ti sasawa mababakitan. Agluwasa kon inton bigat tatang. Tainak agrebyo para iti board exam ko. Ay ke, good luck anak ka. Lalay nga ti agribyo tapno makapasa ka, wine. Un tatang. Ito iti kwartam. Balunam day tama pa nagribyaw. Ay na, agyaman nak tatang. Ulit ka. Lalay nga ba nakaw? Tanong makapasa ka iti board exam. Nagparti tayo tumanain. Agrambak tayo tumanan iti bungga. Ay, mabalinti makitugawa, ding. Awan ngamin pagtugawan dito restaurant. Nakundo maten. Ay, wala sir. Mabiit laan. Taikatigtibag ko iti tugaw. Aday na. Agtugaw kan sir. Agyaman na ka ding, ha? Ang hindi nakawagan iti sir. Nanumuak lang. May sakla, jeepney driver. Anyat nagan mo, ading? Taga dito ikakadi?
Jonah, Manong. Saan? Umayak ko mag-review. Ngamawan pa'y umno apagdagusak dito. Nagtransient taklaan. No kaya't mo. Umay ka agnan iti pagababanga. Dapat mo't may sa bakante ang kwarto. Ah? Manot yabang, Manong? Nalakalaang. No kaya't mo, sumurot ka kanya. Tap na makitam ti ibagbaga ka kwarto. Sige, Manong. Magastusan ak ngamin nga agtransient. Ano na? Ala, mapantangaro din ading. Himawag dyan nakta. Umay ka no mga iti pagbayad na iti abang na. Anya, apay isan pa'y nga tanal pasti pa nag-review na. Saan ka no pa may? Apay ni Manong na idingay. Saan mo takas na kabayag ti pa nag-review na? Kwa, sa bali siguro itamot din napakay. Sa bali mo iday. Tata, kumusta ang ni Jonah? Agtrab-trabahon sa amagtan. Nabayag ngaminan ajak makitkita dito lugar tayo. Napan nag-review ijay syudad, balasang kaw. Ay, kunak nagtrab-trabahon? Nabayag mo ngaminan ngawan dito lugar tayo. Wen, tay paspas na nangamin tagripasaw. Tapno sigurado ang makapasa iti board exam. Isungag sagana kay manan kini kakamareng. Tada kayong tumanan ti ayabak ngaglutuwain. Ha? Agdamanan pas ka ni Jibalayo, tata? Wait na. Inton makapasa ni Jonah iti board exam na. Siguradong tumanan ado ababoy ti mapartay. Ken, parcheck to amin ti kalding ko na batin. Ha? Nanang, tatang, kitain nyo ti pagiwarnak. At danagan ko kadagiti nakapasa iti board exam, oh. Ah, nan... Ala, huwag nagpaisaw! Ay na, kablawan na kanak ko! Ay, kablawan ka na kaw. Yahaw! Ay na, nakapasa iti board exam tiyan na kaw! Board passer tiyan na kaw! Lakay, tangiwa mo mamang, anya kamutin. Ay na, marikrik na akong bakit. Pumintasan ti panagbiag ta. Yaon na tan, iti kinarigat ti anak ta. Ay na, ay panpanakil na ko na. Nakaw! Thank you, tatang. Ada ko madawatak kada kayo, nanang. Tatang. Anya na ita. Ibagam adagos ta, patgan may ngawan doa ba? Kwa. Sapay ko tamaawat yun ni Tito Anubio. Nope na, ya. Nobiyaw. Dan aya nobiyaw. Un, tatang. Naamamok idinapanak nag-review. Ha? Ay, sige. Nobyo lang, mate. Basta saan kayo pa'y ngagkaskasara. Agtrabaho ka ba eh? Wan! Un, tatang. Romeo, di mo't ilaklakom ginwang mau. Ang tata, tadyang mo lamasi kaso ngayon, way. Tabisya mo iti trabaho. Apay, adam mo yaw gumatang. Siyak, agam utang agpay ah. Ah, pangusaran nyo ay. Pag blow out, jakab sa mau. Anya? Kung naman, o dagi jay baboy kang kalding nyo ti partin niya. Kurang dagijay ah. Nayunak itinwang. Nagadungay, may. Kaskay mo lagpakasaran. Wen, tapno agbilib. Dagiti tattao iti pamilya tayaw. Anya? Alan, ipautang mo kanyak. Ininutag to na bayadan anak ka. Tainton makatrabaho di kabsat mau. Siguradaw, ngay kanak to iti kwartak. Di edan to pagbayad ko ka. Malala, kakalugaran. Mangan kailang, why, di kang babayin. Ay na, nanamaring. Ito paray. Nagadumanan ti sagana da tatatasyo. Wala raw balasan ka. Kaslamot agpadayan da kakatasyo. Di pa naggraduaran ti inauding anak mi ah. Ay na. Duwan, ti professional nga anak ka. Agpaspasikat man ijayan ni tatatasyo, nana. Why, katoy paray may katoy. Bayam, lukas ta ti pakaragsakan na. Uray, tagpay sumat a profesyonalan dagiti anak na. Apay, masapol nga ibagbaga na. Kaamutay mo day ta. Ay nabalasan ka, bay am kita. Umay kakidin ta mangan tamutin. Ipapasta ti mangan.
Taado aputa hiti sidaan. Ramanan ta amin a karneng anaidasar. Ay, salamat. Naiwakas mo't laangan ti amin. Nalpasan ti blue out anak ta. Awanan dagiti tarakan mo. Nakautang ka pa yan. Talaga kasta Masukatan to itian adaw. Kahit napananmanan ni Juna nga ay, apay nga awang man dito'y malayan. Napan ijay syudad, tagsapol ka no iti trabaho na. Di na ka nauray itay, so napanain. Agawid mo lang at Wala, into na da masapulan na trabaho na. Anak ka, kumusta ti papan mo ijay syudad? Ada na sa pula matrabaho man? Nagpapangit mo't dagijay offer da ijay. Kan nagbasit ti sweldo. Ano sa matimang rugi ti basit, anak ko, tadumakil tao. Agtrabaho aktaw no makaanakak tatang. Makaanak ka sa mate. Sorry tatang, nga masikugak. Ay, anya. Ay ngam di kay madanagan. Ta saan kami pa'y nga agkasar iti nobyok. Ta agtrabaho akpay sa akto makikalay sa. Anya. Apay ngay masikog kan. Kanapay nagpasikog ka. Katawan pa'y may trabaho. Ayan tinobyaw. Ikuyog mo dito'y balay. Takayat ko ang makasarita. Mabain tatang. Iso abay-bayan yun. Umay tulatan no nakasaganan asumango kada kayo. Tanda ni makatawan ti anak mo, Juna. Ay, kasanungay. Nagsapol ka ni ti trabaho? Wen kumangarod tatang. Alatada kami ti mga awer iti anak mo intun na da trabaho. Wen kumaa. Ngam saan mat amabalin tatang. Anya? Saan na mabaling nga? Masikugak mat manan tatang. Ha? Ay, unay ka maten si Kati tao. Sinikog ang manan to anak ka, ka amom nga wapay trabaho na. Ay, kwa tatang. Ha? Ikasan mo nga roda yung anak ko. Ha? Awan pa'y murnong ko tatang. Wen tatang. Ay, na. No kayat yo, gastusan nyo pa'y laang ti panagkasarmikin ni Tito. Ta sa amin to bayadan inton makaurnong kami. Uray ta pag-aayat yo, matagpaspas yan dito'y balay. Ha? Kasta unay asuron ti asawa kiti day dagundaway manang biyanang. Inungong tan na ti anak may kat imbaga ng agurnong dapay iti pagkasaranda. Nabayag santo nakaurnong da John hakantino iti kwarta anag kasaranda. Kat saan matan anay apply ni John at inadal na tanagsasaruno dagiti anak da. Kat no niya timatgadan ta asawa na kas driver iso tiyan anay da. Kat ni matlakay agbababawe tamabaen gapoy ti imparparam magna iti kalabas. Kat bayat ti panang bagbagak kenkwana na amiris na mat abidot dagidi ngay nararamid na. Alakastaan ti pagayam mo, Andrea. Alak anya nga rod ngay talaga kasta. Masyanak lang iti asawam ama ka isamak. Tainon-unan na mga minti pasamak iti masakbayan. Imparparam magnapiman ti anak yo. Sa bagay mawatan mo't kitde ta siyempre proud iti anak yo. Ang nasubraan na mga minti nagpasikat. Anya ngay nasukal lakit nga rudan. Ang mala, adan tulat tamo siguro na pintas agasat nga guroray kada kayo kan iti anak yo. Nalabit sa balin to awagas. Kat no anyaman day tawagas, day tati di tayo maibaga. Basta itultuloy yo, ti kinasaya at yaw iti padayo at tao. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Andrea. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring
Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello, papagayam! Kumusta kayo? Naragsak man na Pasko iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo ba sa itakat manipod kanipagayam tayo abeni, sana pudpudno anagan. Ngamsakbay nakablawan tayo pa iti pala si family di Tabugyas Benguet, from Abnel Sipaka iti Cyprus. Salis Mix Vlog, Bing Soriano, Alcatlin Dumayas, kanilolita Ventura, Kabang. Kastoy man ti surat ni Pagayam Beni. Dear man ang biyanang, sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan ti langa. Agtayagak iti 5-6. Medyo narapisak, medyo nanghisitak, iso asyak tay makunkuna tall, dark, and never mind. Never mind kunak, ta sa anak ngamin anataer, ngamkit day sa anak mo't atay kalaadan a lalaki. Iso ngay bagbagak dagitoy, takayat kuman asikat ti mangibaga, noan niya ti kurang kanyak. Tadamot basit itsurak ti kunak, ngam apaya kastoy ti mapaspasarak. Ala, rugyak nga roden tag salaysay tapno maawatam ti sibubukal nga istorya. Rugyak tag salaysay, idi naklunak ti kaunaan, anobyak. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapoy ti kinaragsakaw. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko keng ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod na agluwa ka ngay, Benny. Ay, uwin Tanay, di mas baalan ti kinaragsakaw. Sika talaga. Makaisa makmat kan ka. Ito bigat, agpasyar tatagdikta. Rambakan tamit ati umunang aldaw ti panagkinawatan ta. Ni Diana, tay anak ni Lolita. Muntatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Dita nga minti kayo kayat ko, iti may sa babae. Apay, si Mang Petay na naggapo iti bagyaw. Di mo't agtrab-trabaho, kas sales lady iti may sa amul ijay. Muntatang, nung nagawid ay, di na kanu kayatin tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada ka di unayin na may dilig iti nobya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdadatong ko kang kwa na nga ay. Kung garaw, naanos ka unay, nag-araramiti na iti Diana. Ay, unang ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko tinagaray. Ura da iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya nararab ko iti silpan. Kita inyo ba? Kaya nasya mo ilakanyag. Iso nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana, hanay. Jak amo no kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya day ta, kay baga ma, ha? Maawatan nak nga ta. Wala, nobya ka nga raw. Apay kang asahan ay. Sigurado ka? Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok iti bagyo. Saan ka kadi maupay kanya? Saan? Apay nga maupay ha? Basta nagsina kayo na, ha? Wan, Benny, nagsina kami. Ang problema iti dayta, Diana. Nagsina kayo mutay. Ayos lang kanya. Yuray limati nagbalin ang nobya. Basta nagsina kayo. Benny, Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. agyaman na, man nakaawat kagayang Benny. Ikasar naklat tagayang nga uray adan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yun. Masikugak ko lang. Wan, Benny. Ay,
Agduan abulan ti sikog ko. Inalilaw nak ti ama ti sikog ko. Kuna na nga ay ayatan na. Ngamsaan ba't gayam? Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro. Ngamadamot gayam ti asawa nan. Awanan ba hindi, Jay? Kastaya. Masikog kagayam. Wan, Ay. agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtagarin. Agsao ka mat Anya ngay ti makunam ita. Ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga gawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mula ka natanggam pagay. Agawid ka adagusan. Manula ang minutos ta nagtugaw dito yung parke Kwa, basta gawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga gawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Wintang. Oray sa anak agwapo. Dami lata siguro karbang ngagpili ati asawan. Dak kaya ti agapit iti saan ko nga mula? Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao. Para takopa lang. Di oray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta sang kumamasikaw. Maawat ko siguraw. Ngumasikog mga main. kahit naimbag ata yung pundo na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. May nanay baglaki dahil. Nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkada. Ay gawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti ustra, tado ti babalasang ijay. Gawin na insan. Talaga ngay purma man itos tao. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Ha? Alam nga rin insan. Tapno makaasawa ka matay. Sige nga rin sana. Ta inakpag pa po guys. Di ta pa agawawit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kita alam. Uray no bigat tanto nga gawid. Anta makisala tapay. Una, kakasaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Kaya tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wan. Ay na, nagpipintas kang pagsulag iti babalasang dito insan. Uy, kita danto yam amukin ka. Ha? Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadag iti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas day dyan insan. Ha? Apay ang dapay kabsa na. Kaya umay, tayo buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas day dyan insan. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na kain dyan. Wen, danag mo na ya. Padasem latta matigasat mo kan kwa na. Tayo ko na nga rodin insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng may salat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya kayam ni Susana. Ay, ostay ito niya. Ison, ti mangyam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay, na, naglamuyo ko adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga? Ay, kaya ko na. Ay, napaw. Marik nagkagayat ako ni Tiday na babae. Nagpintas niya. Kun madlawa na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kun. Crush na kanya. Ay, kasanungay ang adlaw mo, Aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, sos, ay, narakot na ko niyaw. Ay, kanya pala ko ngay. Arako po, matanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da ita, manong. Ang danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ita. Agayata nga minggang ka, Susana.
Uri itatalaan nagkita ka agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadam na iti ayak mau. Ay, ayatin ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangaru din aday. Kahit inaklon na ka adagaos. Kaya natang. Long Herman inday yay. No dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diyak kumama may turag nagdatong kang kwa na. Hanggang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga di naram ka aw. Uy na dahagos ti sumba na. May kaduan anubiyong dahi tabi inay. Asawa nga ro dahin. Tapos saan nga susukat, inubya. Kawang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day jay tabalasang. Sana kas ka ni Diana masikog magayan. Plano nagpalukwan ti loko a Diana. Naimbag ta sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, yagnagan iti Susana. Sigurado ka, ngawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa'y nga ta. What? Kanuray saan na nasinaw? Basta saan laga ang masikog akas ka ni Diana. Maklong ko reta. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko kenkwana. Ay kamayatan Nay, si ka maggayam ti sarsaro mo, insan Benny. Ha? Sumipngot nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapay bangkag mo. Wani insan tayo. Sang buko sinibugan. Dagi mo ula ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sa ayor urno nga munti pa ng asawa ma. Ewan na. Tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong jay nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ah. Ay unaw kasinsain. Intom na ikasal ka. At sarsarong karam matla ka di tinubyam ije lugar daw. Ewan na. Ang maminsan la makalawas. Tabi siyak mat ititalong ka. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasal ko ni Susana. Ay good, kita umang. Tamangan numaliwayam asarong karan kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako akiti mula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan mi nga kasar ka ni pagmo, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Madanamuak. Impod no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa dahi nga ipag ka. Apay, anya namuam insan. Babayadan mo gayam a babae ni ipag ka. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama kas dahi gayam ti kabsat ti asawak. Mabayin ka nung amin amang ibagay ti agpaiso kanya. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Ha? Iso mo lasag paminsan na makita ka dahi kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag anubyo na. Tanong maalan ang tikay kayat na. Bueno, makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dati niyo. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na tiyag balaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na lalaki. Ang mga agladingit kanto laang insan. So, baybaya mo. Apay nga yakas tayo insan. Inlawlawan na. Insapsapang kumamaging baga kanya ka. Tikas tayo. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo mo insan. Jack Ingagara, masakitan ka. Ingagara? Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanapay tatang. Panagri na nga min kaslawa mo mapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan. Basta napudno nga kayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak ka. Ay, tatang. Nadidigra ka. Sige tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan.
Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kan kuana. Ada man lang napatagngay bagak insan. Ay, sige. Umunag ka insan. Ay na, nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tenak ikasar ka dagaos. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya? Wan? Awang mo binakatan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kung tayo kasarkaan ispay. Ala, kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa, tabakot akon. Nada, ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 21. Nalabas ka mo't, Benny. Ana, aklunin na ka. Ay labyaw. Ala, pinagbatamatan din ang kulap ko. Amangan no makita na ta. Kay batanday daw, yaging gaadi na aklunan. Uri makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta, agayat kamutang kanyak. Hala na, aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpat nag Benny. Sigurado ka, Binay. Asawaan ni Ispay. Huwag nga na, apoy tadagulik kayo ayan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kurso na da yung sama nga min ni nanay, space akastak ko na ayaw. Ay, tilay bagbagambayt. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumtang. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakatakot nga rodan. Ngambigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadagos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di Kat ti pagyamanak. Palubosan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ka ni Spain tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti Na, kunak no na biru ka maun. Imbabawi daw. Isong nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Apa nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudan ka nakan. Tanay, di magawitin dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga tayo, Uncle. Kuna naman ngagsapol iti maparte iti kasarda. Kuna na ngagsublimot ladagos iti kalman. Hindi mo nagawawi dahil. Ay na, dyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo na dyan tao. Hello, tatang. Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita, nga magpalpaliwawan ka. Ayan nga, nagiti mapartay. Pagan ano mga ikasar ni nanay Spingay? Ha? Ano na ita sa asawumay? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas na ti pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Andyangay. Da kayo at imang ikasar kan ko ano kaya iyo? Anya? Sige tatang, may. Kas jay tirumbang ka na ko ana. Tapno reknahan damay timpari na da kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti maray ti kasar? Anya darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan dagiti tatao. Kapabayin tinaramid mo. Api pagpainan nyo ko ma. Nasakit nga min tinakam ko, itinaramid din sanggaw. Ingagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna, batakas di ti ugali kang trabaho dahi nga ipag na.
Imbaga na magkeng ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay ay. Day tagayam, ti pagsaksakit ang tinakamaw. Amo na! Imposible di na mau! Aha, mamati ka ka! Ah, ay asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benny! Basol mo nadadaka sa mapasamag kaninanang ko! Ha! Ah! Apay aya, Susana! Umay ka! Ati ba ang mitikayat ng aramidan? Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaga sa mapasamag kan kwa na idarum ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan. Pangasim. Ay, kwa! Ipakawanin na ka, nana! Nga masako nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa! Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Tiamok, jakon maayayo ni Nana SP. Ngam impalawag ko ti amin kankwanak at naggidawak iti pamakawan. Iswa na awatan nak. Kat dinan impilit ti bagina kanyak. Aklunak anakulaapan ti panunot ko iti dayda kanito manang biyanang. Iswa na aramid ko ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot ti naramid ko. Katita, ayos kami manan kada insan ko. Kastamatan kanina na SP kan dagiti anak na. Alakastan, tuy pag-ayam mo, Benny. Nala, inton maminsan, no adda pa kasakitan, wano pa kasairan tiriknam, di mo idalan iti bales-bales. Nala, pagadalam dayta. Bueno papagayam, di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Benny. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wanin yornos para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Merry Christmas, kan God bless kada kayo, amen.